Duha ka mga insidente sa pagpangdunggab sa Cagayan de Oro City ang nakuhaan og video. Cagayan de Oro City Police ginaimbestigahan na ang maong mga insidente. Ano ang dugang detalye? Nakuhaan og video sa usa ka netizen ang away sa duha ka mga lalaki sa dalang Abuela Street, corner Pabayo Street sa Cagayan de Oro City adlong Domingo. Sa cellphone video, makita ang pagginukdanay sa duha ka mga lalaki hantod nga natumba ang nakasuot og puti nga sando. Didto na kini giaksyonan og dunggab sa lalaking nakaitom og t-shirt. Kapila nga higayon nga natumba ang nakaputi og sando ug kapila sab ka higayon nga giaksyonan og duslak sa iyang kontra hantod nga gibulag sila sa usa ka babae. Sumala sa investigasyon sa kapulisan nga mag-igsuon lang ang duha ka mga lalaki. Away pamilya matud pa ang hinungdan sa insidente. Katong isa na ay kutsilyo kay bendo daytog mangga, pangpanito niya mangga, so medyo na tungod sa kainit sa ulo kay sige kuanon sa iyang igsuon, then init pud sa panahon motong nabuhaton niya. Paspas nga narespondehan sa Police Station 1 Divisoria ang insidente ug nadakpan ang maong mga lalaki. Hinuon wala na sila gipasakaan pa og kaso tungod nagkasinabot rasab ang duha ka mga magsuon. Wala na to na custody sir kay ang atong complainant wala man nagkuan. Wala man po injured sa kuan both parties. So nagkasinabot ra pud sila na magsettle ra sila sa barangay. Samtang nakuhaan sab og video kining pagdunggab matud pa sa usa ka lalaking nakahigda sa sitio Makanhan sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Makita sab sa video ang usa ka babae nga nakahigda sa salog. Sumala sa Cagayan de Oro City Police nga June 26 pa nahitabo ang insidente ug July 3 na sila nag-report sa kapulisan. Pagpaklaro sa PNP nga wala gidunggab ang maong biktima apan gihapak lang kuno gamit ang gunitanan sa kutsilyo. Kanang babae nga naa sa viral video, manag-uyab kana sila sa kanang gi-allege nga giduslak. Apan ang kanang nag-allege nga nag-stab mao kana ang ex-pod anang babae. Samad sa ulo nga bahin ang naangkon sa lalaking gidukdok sa ulo. Hinuon luwas na ang babayog ang lalaki nga biktima. Sa karon, ana-ana ang maong kaso sa WCPD section sa Police Station 4 Carmen ug naghulat na lang sila sa formal nga reklamong ipasaka sa biktima. Nagdumili pag-interes pag-file sa kaso ang atong biktima nga babae. Ug ang biktima nga lalaki atong gi-encourage since 7 days man ang healing period sa iyang samad base sa medical legal. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.